gabi mga paglaom o salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagsuporta sa atong series na ini nga semana My Story, God's Glory. O niining kagabion mga kapaglaom atong hisgutan, Thy rod and thy staff they comfort me. No? So thy rod and thy staff they comfort me. Mao ni ang sentro sa atong pagtuon niining nga kagabion mga igsoon. Nganong nakaingon man si David nga ang rod, no? O kining gitawag nato nga sungkod. Nakahatag man kaniya og kalig-on mga igsoon. Atong basahon ang binisaya. Salmo 23 versikulo 4. Ingon dia, "Oo bisan magalakaw ako latas sa walog sa landong sa kamatayon, ako walay kahadlok sa bisan unsa nga dautan, kay ikaw nagauban kanako. Ang imong baras o ang imong sungkod kini nagapalig-on kanako." Igsoon, tamis kay palandungon ang binisaya nga pinulungan kay masabtan yun nato ni. No? Ang imong baras o ang imong sungkod kini nagapalig-on kanako. Pangutana. No? Ato makita. Una nga pangutana nga atong tun-an ining kagabion, unsa man kining baras? Ikaduha, unsa man kining sungkod? Ikatulo, nganong makahatag man kini og kalig-on, og ang ikaupat, unsa ang sitwasyon nganong makalig-on man kining baras og sungkod mga kaigsuonan? Gabi, gipakita ni Pastor Clyde Sumatra nga kining valley of death or shadow of death mga kaigsuonan, mao kini ang gituuhan nga Wadi Kilt mga igsoon. Diin usa kini siya kawalog mga igsoon nga nagseparate sa Jericho ug Jerusalem. Diin kung ato makita mahulagway ninyo sa picture mga kaigsuonan, naa gina siya'y wall mga kaigsuonan. Naay dalan nga gamay ug kini siya nga dalan delikado kini, no? Gani alang sa kasayuran mga kaigsuonan, kining shadow of death or Wadi Kilt o sa kini Canaro Valley nga nagbulag sa Jerusalem ug Jericho nga aduna kini gilayon nga 7 kilometros. Og ano kini wall igsuon nga 450 meters high. Og unya sa ubos niini adunay napulo o kadusi kapi ang gilapdo niini mga kaigsuonan. O kung imong tanawon, naa kini didto mga kuiba. Diin nagpuyo didto ang mga lobo o mga uso mga kaigsuonan. Hinungdan nga sa dihang moagi didto ang magbalantay, sa dihang moagi didto ang mga karniro, delikado ilang kinabuhi o kana ginganlan siya og shadow of death. Igsoon, gabi gisgutan kana ni Pastor Clyde Sumatra. No, pangutana nato, ngano nga ang baras og sungkod makahatag magkalig-on mga igsoon alang sa mga karnero. Atong tanawon. Kung inyong tanawon mga igsoon, kining baras, kining rod, o kining sungkod, mo kining staff, mo kini ang duha kagalamiton sa magbalantay sa karnero mga kaigsuonan. O maupod kini ang gigamit ni Haring David sa diha nga siya nagbantay o nag-amuma sa mga karnero. No, so ang baras mga kaigsuonan mubo lamang kini, apan lig-on kini nga klase sa kahoy igsuon nga galamiton kini sa magbalantay sa karnero. Og ang sungkod taas-taas kini. Kung ikaw sa imong edad karon nagamit na kag sungkod, imong makita taas-taas gyud siya mga kaigsuonan, unya nipis kini siya, unya aduna kini siya hook sa iyaha nga tumoy. Na atong tan-awon ang diferensya mga kaigsuonan. No? Now, kining baras, okay? Usa kini siya kagamit sa magbalantay, diin iya kining gamiton sa pagdipinsa sa iyang mga karniro. Naay mo atake nga lobo, naay mo atake nga leon, naay mo atake nga uso mga kaigsuonan, gamiton kini niya. Aron ang iyang mga karniro, dili kini siya makuha, dili matukob ug dili mamatay. Apan sa pikas nga bahin, kining sungkod o staff, mga kaigsuonan. Usa kini kadako og nipis nga stick, diin aduna kini hook sa tumoy, nga ang gamit niini mao ang paggiya sa mga karnero
o pagsakmit mga kaigsuonan sa diha nga naay karniro nga mawala sa dalan, masangit sa kahoy, masangit sa sagbutan, mao kini ang gamiton sa magbalantay sa karniro. Naigsuon, atong tan-awon diri ang representation unsa may girepresentar sa baras ug sungkod alang sa mata sa magbalantay ug alang sa mata sa karniro mga kaigsuonan. Atong tan-awon diri. Una ato makita nga sa mata sa magbalantay sa karniro, kining baras ug sungkod mao kini ang nagrepresentar sa power o gahom, o ikaduha mao kini ang kontrol o pagkontrolar niya o iyahang otoridad mga kaigsuonan. So sa diha nga ikaw usa ka magbalantay sa karniro, naa kay baras ug sungkod igsoon, naa kay gahom, naa kay pagkontrol o naa kay otoridad sa mga karniro. Apan sa pikas nga bahin, sa mga karniro, aduna po ni say tulo. Sa akong pagtuon mga kaigsuonan, akong nakita diri nga aduna po kini say tulo alang sa mga mata sa karniro. Number 1, alang sa mata sa karniro, kining baras ug sungkod, protection kini. Alang kanila. Ikaduha, mahimo kini siya nga support. No? Support or reclamation point mga kaigsuonan, pag-reclaim, pagbawi, no? Og ikatulo, gitawag ni siya og ownership og pagpanag-iya. Now, atong tinagsaon, unahon ako igsuon kining sa mata sa magbalantay. Okay? So, hinumduman nato mga kaigsuonan nga kining baras ug sungkod mao kini ang extension sa kamot sa magbalantay sa karniro. Okay? Extension kini sa kamot sa magbalantay sa karniro. O diri ato makita nga isip magbalantay sa karniro, ikaw naa kay gitawag nato leadership role. Ang imong pagkapangulo, ang imong pag-lead sa mao nga grupo, gitawag kana sa makaigsuonan og naa kay extension nga gitagaan kag gahom, kontrol og otoridad. Na mangutana ko, karon sa matag iglesia nato karon, makita nato nga klase-klase ang leader na asulod sa iglesia. Bisan sa nasod, nagkadaiya ang pamaagi sa usa ka leader. Pero sultian ko ikaw higala. Igsoon, elder man, maunsa man ang role nato sulod sa iglesia. Kining atong leadership, sumpay lamang kini sa leadership ni Jesus Christ. Isip siya ang magbalantay sa karniro. Kita sumpay lamang og kinahanglan nga atong ipakita ang paghatag, paggamit sa gahom sa magbalantay. Giun sa paggamit ni Ginoong Hesus ang iyang gahom, isip usa ka magbalantay. Giun sa paggamit ni Ginoong Hesus ang iyahang pagkontrolar, isip siya magbalantay sa iyang mga katawhan. O giun sa paggamit ni Ginoong Hesus ang iyang authority alang sa iyahang mga katawhan. Igsoon, masubo tagdako. Nga usahay karon, imbis nga ang baras ug sungkod, gamiton kini aron proteksyonan. Gamiton kini aron palanggaon ang mga karnero, nahimo na hinuuning gamit aron ibunal mga kaigsuonan. Nga nagklase-klase ang interest sa matag leader mga kaigsuonan, nga nalimot nga ang function niya mao ang pag-atiman o pagpangga siya mga karnero. Igsoon, ang aya nato ni hinuktukan. Tungod kay usahay, mababaw nato ang ato nga motibo sa atong pagkapangulo ug atong malimtan ang atong role nga kita sumpay lamang sa kamot sa labawng magbalantay sa karnero nga mao si Jesus Christ. Now, atong tanawon diri igsoon, nganong nakaingon man ko nga leadership, no? Kung inyong tanawon ang kasinatian sa mga Israelitas, Exodo 4 versikulo 17, atong makita diha ang eksperyensya ni Moises. Exodo 4 versikulo 17, akong basahon ingon diha, apan miingon si Moises, "O Ginoo, balibad si Moises igsoon, kon mahimo lain na lay ipadala." Kay bisan unsa og approach si Moises, di gyud siya modawat igsoon sa pagka-leader nga siya ang magpangulo sa mga Israelitas pagawas gikan sa Ehipto.
So niingon sa Ginoo kon mahimo, lain na ipadala. Abilin niyo unsay response sa Ginoo. Nasuko ang Ginoo kang Moises og miingon siya, si Aaron na lang nga imong igsuon nga usa-usab ka Levita. Nasayod ako nga maayo siya manulti. Nagapaingon na siya dinhi sa pagpakikita kanimo. Nalipay gayud siya kung makita kaniya. Pakigsultihi siya og tudloi kung unsay iyang isulti. Tabangan ko kamong duha sa pagsulti og tudluan ko usab kamo sa inyong himuon. Si Aaron ang musulti sa mga tao alang kanimo, tudluan mo siya kung unsay iyang isulti nga daw ikaw ang Dios. Tanawan ninyo ang last igsuon nga phrase. Ingon diha, ug dad-a ang imong baston aron makahimo ka og mga milagro pinaagi niana. Now akong ipakita sa inyo ang mga picture igsuon. Siguro common kini nga picture pero gusto mo nako pahinumduman. Ga kining baston, kining baras igsuon nagsimbolo kini og leadership role isip magbalantay sa karnero. Si Moises igsuon. Tanawan ninyo didto sa atubangan ni Paraon. Ang iyang baston nahimo kining halas mga kaigsuonan. Si Aaron apod sa baston. Kining iyahang baston igsuon namunga kini. Ha? Makatingala kay ngano man igsuon nagpaila kini nga sila gipili sa Dios nga maoy mangulo ug mag-lead sa Israelitas. Daghan ni question, nganong si Aaron man, nganong si Moises man, apan pinagi sa sungkod gipadayag sa Dios nga sila iyang mga pinili. Now, diri atong tanawon. Sa pagtabok sa mga Israelitas didto igsoon sa dagat, kay na-corner naman sila. Ang gigamit ni Moises, gisugo siya sa Dios, ingon niya Moises, ang imong sungkod imuhang ipataas kay ang dagat matikas. So, nakita ninyo mga kaigsuonan nga naa kini importansya kining gitawag nato nga sungkod og kini akong gikaingon ganina nga extension kini sa mga kamot sa Dios nga gihatag sa Dios kanato nga mahimo tang pangulo, leader sulod sa iglesia, leader sulod sa panimalay og leader sa sosyedad mga kaigsuonan. Dili tiyaw ni. Mabitaw akong pangutana, kumusta ang imong pagpangulo mga kaigsuonan? Kumusta ang imong pag-lead? Makita ba si Jesus Christ? Madayig ba ang Dios? Kaya ngano, kining atong pagka-leader, extension lamang kini sa leadership role ni Jesus Christ nga atong labahong magbalantay sa karniro. Sunod, dirita sa mata sa mga karniro. Now, kining karniro, ako ni siyang gitagaan o kaulugan nga mga anak sa Dios, katauhan sa Dios. No? Gani, ako ning gitagaan igsuon og tulupod ka punto alang sa mata sa karniro. No? Sa diha nga magdala ang iyang magbalantay sa karniro, ma-feel sa mga karniro nga naa sila'y proteksyon. Ma-feel sa mga karniro nga sila pinangga, i-reclaim, no, proteksyon. Pag naay mo duol nga leon, ilabay. Ilabay ang baras. Pag naay mo atake, no, nga mga lubo, di makaduol. Maingon ang kana, di gina sila kakaon sa mua. Kaya nga naman, ang akong magbalantay na ay dala nga baras. Naamang galing lobo, pero dili ko mahadlok. Kaya nga no, ang akong magbalantay na ay parabunal. Ikaduha, reclamation. Kung imong tanaw nigsuon, na ay mga karniro siguro usay sa ilang panaw masangit. Ang gamiton katong sungkod nga taas, kaning staff. Kuhao niya. Ha? Dili bunalan. Dili ibunal, dili himuon nga ibitay ang karniro apan kuhaon kay nasangit aron mabalik siya diha sa grupo sa mga karniro. O kining ikatuloy igsoon kaning ownership. Kani mangong gabi na sa dihang manguli na ang mga karniro uban sa ilang magbalantay. Pagsulod gyud ani nila sa ilang kulungan, iphon ni sila sa ilang magbalantay sa karniro. O ilang ang gamiton
mao kini ang sungkod. Iphon, labay sa isa, tanawon, sulod. Babag na pod ang sungkod, labay ang isa, iphon. So ayha ka makasulod sa kulungan, ayha ikaw makasulod dito, kinahanglan mo agi ka sa gitawag nato nga sungkod, mga pinalangga nako nga mga kaigsuonan. So imong nakita diri nga dako kaayo ang importansya niining baras o sungkod mga kaigsuonan alang kanato nga mga katawhan, mga kabataan sa Dios. Nga aron dili kita mahadlok og matagaan kita og kasiguruhan sa atong pagpangalagad niining madanlog nga kalibutan. Now, nako'y patanaw ninyo mga kaigsuonan. Now, kung imong tanawon sa kinabuhi ni David, akong naaninaw nga si David, sa diyang iyang pagsulat niini daw, tigulang na siya. No, tigulang-gulang na si David. Kay, di man niya masulat nga si Yuba kung magbalantay kung wala niya na eksperyensyahan. Dito na ni si David sa gulang-gulang na gid siya. Siguro himalatyo na siya. O dito iyang naninaw nga si Hiyuba mo yang akong magbalantay walay makulang kanako. O dito igsoon makita nato, mahinumduman nato nga si David giproteksyonan sa Dios. Ha? Sa panahon nga si Haring Saulo pa mao'y hari sa Israel, si David igsoon luoy kay ngano gusto patyo ni Saulo. Pero wala gyud namatay si David. Ngano man giproteksyonan siya sa Dios. Giproteksyonan siya. Wala siya pasagdi. Wala sa biyay sa Dios. Na kanunay ang Dios kaniya nagproteksyon. Taliwala sa walog, sa landong sa kamatayon. Si David, mga pinalangga na akong mga kaigsuunan, wala biyay sa Dios. Sa pagsugat niya kang Gulayat, perting gamayan ni David. Si Gulayat perting hamuga. Apan wala nalimot si David. Ngano man, kayang magbalantay nga mao ang Dios, anay baras ug sungkod. Kanunay mo protektar kaniya. Maghatag kaniya kadaugan, maghatag kaniya assurance nga bisan unsa pa man iyang agian sa kinabuhi. Siya gayud makalusot og makalahutay tungod kay ang baras ug sungkod naaman sa iyahang labawng makagagahom ang magbalantay sa karnero. Now, kung imong hinumduman sa usab, no? Kani nga picture igsuon sa panahon kini nga si Haring David nakasala. Dili malilong nga si David naibog ang Batseba. Naibog siya makaigsuonan nga sa iyang kaibog iya ganing gipapatay si Uriah. Nakasala si David. Nahilabtan na si Batseba. Apan kay si David karniro man. Gipadala niya sa propeta. Prophet Nathan, gipadala dito o gipahinumduman si David. Ingon dito David, abi nimo, nakasala ka tubangan sa Dios. Ang imong gibuhat dili maayo. Abi ninyo makaigsunan imo makita diha nga kini ding sungkod sa Dios. Kani ding bara sa Dios. Alang kini sa pagpahinumdum kanato. Alang kini pag-reclaim kanato, dili sa pag-abog sa mga karniro nga mga sasala, apan pagtabang kanila nga mabalik sila diha sa tiilan sa Dios. Usay di nato masabtan nga sa diha nga ang atong igsuon sa pagpangalagad mo simba, simba man ni. Nga badlungon man ni, no? Nganong naaman ni diri? Mangutana ta, apan igsuon. Ang role sa baras ug sungkod mao ang pag-reclaim. Kung naay malayo nga karnero, gamitan kining sungkod aron mabalik duol sa magbalantay sa karnero. Now diri, lahi nga picture. O sa kini ka picture igsoon nga nagpadayag sa buluhaton sa magbalantay sa karnero. Yung bantayan. Pagsulod ipon, ya bantayan pagyud. No? Imo makita diri mga kaigsuonan. Mga higalan akong kapaglaom ang gugma sa usa ka magbalantay. Ang gugma sa usa ka magbalantay nga dili mo biya siyang mga karnero. Kanunay makig-uban gani iphon pagyud.
siguraduon gyud og ihap. Sabi ninyo, sa kinabuhi na ako, isip nga dorm din, diri sa Mountain View College, sana na mga 3 ka tuig. Dili maglayo ang trabaho sa dorm din sa usa ka magbalantay sa karnero. No? Mata gabi, kinahanglan imong isiguro mo check gyud ka. Ha? Chiko nimo unsay mga activities, chiko nimo nganong wala pa kaabot, chiko nimo nganong ingani, ingana, nagsakit ba, imong atimanon mga kaigsunan. Dili tiyaw! Og sultian ko kamo, wa adoy tao siguro. Kung naa diri nagtrabaho sa MBC karon, nga nangandoy mahimong home din. Ngano dili tiyaw? Klase-klaseng batasan imong atimanon. Kung naa kay 300 ka mga occupants, 300 ka klase-klaseng batasan, 300 ka nagkadaiya nga background, 90 ka mga occupant, 90 ka nagkadaiya nga batasan. Apan sultian ko ikaw higala, ang Dios bisan paglaylahig batasan, kining iyang baras ug sungkod, wala gyud niya ni gigamit aron iyang bunalan og pasakitan o abugon ang karnero. Iya kining gigamit aron ang iyang mga karnero moduol kaniya. Iya kining gigamit aron ang mga karnero matagaag proteksyon og seguridad nganha sa iyang mga kamot. No? Now, ang pangutana. Karon sa atong panahon, unsa ka ning baras og sungkod? Sa imong hunahuna kapag laom nga naminaw karon, alang kanimo unsa man kining baras og sungkod? Wa na may baras og sungkod karon. Ang atong mga pastor wa nagdala og baras og sungkod. No? Wala na. Now, unsa man ang baras og sungkod sa atong panahon karon? Kung sa una baras ug sungkod dalon kini alang sa mga karnero, sa atong panahon karon isip mga katawhan sa Dios, unsa man ang girepresentahan sa baras ug sungkod. Nakoy proposal ning kagabion. Og I hope na kini nga proposal makahatag og katin-awan og panalangin alang kanimo og alang kanako. Now, gusto nato ipadayan. Ang baras og sungkod nga mo naghatag og kalig-on sa atong panahon karon, duha. Number 1, mao ang pulong, Biblia. O ang ikaduha, mao ang balaang espiritu. Muagi ta sa walog sa kamatayon, daghag lubo, daghag uso, dili tiaw ang agian, niining kalibutan daghag pagsulay. Apan ang maghatag lang nato og comfort og kalig-on igsoon, mao kini ang pulong sa Dios ug ang balaang espiritu. Atong tanawon ng balang kasulatan, Juan kapitulo 10 bersikulo 27 ug 28, ingon dia, "My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me." Kita nimo, ang akong mga karnero nakadungog sa akong tingog, ug ako nakaila kanila, ug sila misunod kanako. Igsoon, makabalo kita, nga kita, adunay kasiguruhan kung maminaw ta sa tingog sa atong magbalantay, pinaagi sa Bible, balaan nga kasulatan. Isumpayan, "And I give unto them eternal life, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand." Dili tiaw nga saad mga kaigsuonan. Sa diha nga kita, karnero sa Dios, katawhan sa Dios, tagaan ikaw niya kinabuhing walay katapusan. Dili ikaw mawala, dili ikaw mahanaw, o walay si bisan kinsa nga musakmit kanimo. Ngano man, naaman ka sa kamot sa magbalantay sa karnero nga mao si Jesus Christ. Nayuban mag-claim sila nga ako, katawhan man pud mi sa Ginoo, sa Dios. Katawhan man pud mi, nagtuo man mi sa Ginoo. Pero ang pangutana, naminaw ba ta sa tingog sa Dios pinagi sa balang kasulatan? Daghan ang mo claim, wala gyud mo deny nga dili sila katawhan sa Dios. Daghan ang mo claim igsoon. Apan ang pangutana, ato bang nadunggan ang tingog sa Dios? Ato bang gisunod ang pulong sa Dios nga maong balang kasulatan?
protection kini alang kanato. Assurance kini alang kanato. Ikaduha nga teksto, mga kaigsuonan. Salmo 119, 105, ingon diha, Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Ini nga walog sa kamatayon sa kinabuhi. Igsoon, ang Bible muhatag sa kadanag sa dalan. Mo protektar nga dili kita mahadalinas ni ining kalibutan. Abi ninyo kanangit-ngit bitaw na magbaklay ka, delikado. Wala ka kabalo unsa imong matamakan. One time naami kaning hiking igsoon nga blindfold me. Pati lang dugaya makaabot. Ngano man ngit-ngit man. Ngit-ngit kayo. Og diri kung naatay balang kasulatan ni tuo tas Biblia, matagaan og kahayag ang atong dalan. Di ta malibog. Dili ta mahulog, dili ta slide, no? Ngano man naa may kahayag sa dalan. Sunod, 1 Corinto 10:13, nindot kay igsoon. Kay maghatag kalig-on kanato ang balang kasulatan. Ingon diha, ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Kaya ang Dios mutuman gayud sa iyang saad ug dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay ug unya makalingkawas gikan niini. Igsoon, kung naa ka karon sa sitwasyon diin grabe ang tentasyon sa imong kinabuhi, timan nga ang Dios maghatag og lutsanan alang kanimo. Naay solusyon ang tanan. Ayaw pagtalikod sa Dios, ayaw pagkabalaka, ayaw pagduha-duha. Kay ngano, naay lutsanan ihatag sa Dios. Nag-ingon ang pulong, ang balaan nga kasulatan, dili ba kini makahatag kanatog kalig-on? Dili ba makahatag kini comfort kanimo o kanako nga dili di ay ako gibihan, naaday solusyon sa akong problema. Sulod nga teksto makaigsuonan. No? May tungod kini sa kamatayon. Mao kini ang usa. Igsuon nga dako kaayo nato nga problema. Ingon diha makaigsuonan, Unang Tesalonica 4:16 padulong sa 18. For the Lord Himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. Ang balaang kasulatan naghatag og kalig-on og comfort nga ang kamatayon di ay dili kini may katapusan sa tanan, naaday kinabuhi likod sa kamatayon makaigsuonan kung si Jesus Christ mao nga atong magbalantay sa atong kinabuhi. Siguro ikaw na kay balatian karon. Siguro ikaw higsuon, na kay gitaguan nga sakit. Siguro gitagalan na lang ikaw. Napila na lang kabulan. Pero ang Biblia naghatag kanimo og kalig-on. Nga bisan pa man ikaw mupahulay, ana ikaw kasiguruhan sa pagkabanhaw. Pinaagi sa balaang kasulatan, mga kaigsuonan. Now, about sa magkabalaka. No, kung mabalaka. Naapoy tubag ang balang kasulatan niya na. Matthew 6:25-26, Therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is not life more than food, and the body more than clothes? Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store away in barns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than they? Diri igsoon gatagaan na pud kita. Og kalig-on nga dili ta mabalaka. Unsa itong sulubon, unsa itong kaunon kay ang Dios maga-provide. One time mga kaigsuonan, naami bisita sa balay. O niya, basta na ganit tayo bisita, maulaw mampunta nga di ta mo andam. Ingon ko sa mga asawa gang maadto tag sentro kay mag-withdraw ta kay para makapalit ta didto isda. Abi ni igsoon pag adto gyud namo sa ATM machine, pag suksok yun niya na, wa may sulod. Yan ko patay, wa pa'y sweldo. Impas. Yan ko muli kita ni. Kay numdum ko sa sulod ato, murag na ami bula dito igsoon og kaning udong ba. Kung saan lang udong wa may tinapa. Signa ni hapon mo karon dia udong inyong sudan.
Abi niyong kaigsunan dito ko, kan kay Google, wa man tay mabuhat, wa may kwarta. Wa pa tay kwarta, mag-uul pa ta, wa na gid pildi na gid ta. So ni uli mi. Ayun ko uli ta. Mani among bisita igsoon mga 12 ka buok. Pag abot na mo dito igsoon, lingkod ko, agoy kay na may nanuktok. Ayo. Ay say ato, nagdala igsoon og buwan, yellowfin to na. Dako kay nga nakadako. O na isa ka pastor na apoy pangkilaw diri. Dako priso mga 2 kilo. Pasti lang nagtinanaw mi sa asawa ba. God will provide. No? So igsoon, kini ang balang kasulatan naghatag kanato og kalig-on nga ang Dios dili gyud magpasagad alang kanimo og alang kanako. God will provide. Ingon sa Great Controversy, page 593, sinulat kini sa inila nga writer, si Sister Ellen White. Ingon diha, none but those who have fortified the mind with the truths of the Bible will stand through the last great conflict. Unsa daw mga kaigsunan, katulang mga tao nga nalig-on ang ilang huna-huna sa kamatuoran, diha kasulat sa balang kasulatan, maura gyud ang makabarog sa katapusan igsoon nga dako nga konflikto niini nga kalibutan. Kumusta man ang imong pagtuon sa imong balang kasulatan? Basin baya og taas kay tag panahon mutan-aw sa Quadcom, no? Nga meeting sa Kongreso. Basin baya taas kay tag panahon mutan-aw sa mga speech ni VP Sara o niya ang atong pagtuog Bible pastilan isnak-isnak ra. Katong panahon nga si former President Duterte igsoon gipatawag sa Senado, gipatawag sa Kongreso. Grabe timo kalibutan, grabe tan-aw. Mga Pilipino ni tan-aw pila ka oras ni tan-aw. Pero Bible reading agoy taas ng 5 minutos. Igsoon ang makahatag kanatog kalig-on. Dili ang pagsigig tan-aw sa social media, kundili diha ra nato umaangkon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Diha nato umaangkon. No? Na ikaduha. Hapit na tamahuman mga higala. Ikaduha nga maghatag kanatog kalig-on ang balaang espiritu. Ganina ang balaang kasulatan, karon ang balaang espiritu. Juan 14:16-26, ingon diha, and I will pray the Father, and He shall give you another Comforter, that He may abide with you forever. Versikulo 26, but the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, He shall teach you all things, and bring you all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. Igsoon, ang balang espiritu palig-on ka nato. No, sa panahon nga maluya ta, ligunon ta. No, magtudlo kanato og magpahinumdum kanato. Dili tiyaw ang atong buhi nga Dios, ang atong magbalantay, naghatag og Biblia, naapag yung pakapin. Di po tiyaw og pakapin ang balaang espiritu, mga kaigsunan. Mao ni ang atong comforter, mga kaigsunan. Ikaduhang teksto, no? Galacia 5:19 padulong sa 23. Og dayag kayo ang mga buhat sa unod nga mao kini pakigilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Dios-Dios, panglamat, mga dinumtanay. Take note, katong madinumtano na teksto dre. Dinumtanay, mga pakigbingkel, pangabugho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, pastilan, hudyaka, bahakhak, og mga buta nga maingon-ingon na ini. Pasidanan ko kamo, sama sa ako nang pagpasidaan kaninyo kaniadto, nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang, dili magapanunod sa gingharian sa Dios. Ikaw, gahubog-hubog ka, delikado. Dito jud ka, di kakasulod sa langit. Mauni ang kinaiya sa mga tao nga wala nakaila sa balaang espiritu. Mao kini ang batasan sa tao nga wala natagaan niya og bili ang Holy Spirit sa iyang kasing-kasing. Tarawan ninyo sa resulta kung na ang balang espiritu atong padayonon. No? Ingon diya sumpay versikulo 22 ug 23.
Apan ang bunga sa Espiritu mo ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkamapuanguron, pagkamayo, pagkamatinumanon, kaaghop, pagpugong sa kaugalingon, nga sa maong mga butang walay kasuguan nga kabatok. Igsoon, kung naa ang balang Espiritu sa atong kinabuhi, makabaton kitag kabaguhan sa atong kinabuhi. Daghan ang mga tao. Sa una, mga bugoy kayo, sa diha nga nagtuon sa balang kasulatan, gigiyahan sa balang Espiritu, na bago ilang kinabuhi. Nahimong galamiton sa buluhaton, nahimong galamiton sulod sa iglesia, o nagpagamit sa buhat mga kaigsuonan, pagdaog og gamiling kalag, pagdaog og mga karniro, diya sa tiilan sa Dios. Sunod nga teksto atong tanawon, kaduhang Korinto 1, 21 o 22. Ingon diya, now he which established us with you in Christ, and hath anointed us is God, who hath also sealed us and given earnest of the Spirit in our hearts. Na makita ninyo diri, sumusunod ni Kristo, naagyod ang Holy Spirit sa kasing-kasing. Dili pwede igsuon nga moangkon tagagasunod ta ni Jesus Christ apan wala ang balang Espiritu sa atong kasing-kasing. Ano? Kining balang Espiritu, mao kini ang musilyo kanato. Mao kini ang musilyo nga kita iyahan na gyud sa atong labaw magbalantay. Nasilyuhan na, no? Pariha atong Passover ba? Namarkahan ang balay og dugo. Pag naimarkang dugo, labyan, dili patyon ang kamagulang anak. Sa diha, igsuon nga na ang Holy Spirit kanato, na atay silyo mga kaigsuunan. Nga dili tamatandog sa bisan unsa nga challenges sa kinabuhi, mulahotay kita. Episo 1, versikulo 13. Ingon diya, og mausab kini nga midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga minsay sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Igsoon gipanag-iyahan na ikaw sa Dios. Kung naay balang Espiritu silyuhan, unsa pa mahinungdan nganong mabalaka ta? Unsa pa may hinungdan nganong mag-uulta kay naa may kalig-on nga gihatag ang balang Espiritu. Atong pangayoon ang balang Espiritu mga kaigsuonan, matag karunogon niya nga maay mo plastar sa atong kasing-kasing. So atong makita diri nga ang baras og sungkod karon sa atong panahon mao kini ang pulong sa Dios og ang balaang Espiritu. Igsoon, ako ikaw ang gihagit nga magtuon sa pulong sa Dios. Ako ikaw ang gihangyo nga pangayoon ng Holy Spirit kay mao lamang kini ang makapalig-on sa atong pagpangalagad. Atong iduko atong ulo sa atong pagkampo. Among gamhanan nga Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat kayo sa kahigayunan pagtuon sa imong pulong niining Salmo 23. Ang imong baras ug sungkod nakapalig-on kanako. Ginoo, salamat sa balang kasulatan. Salamat sa balang Espiritu nga maghatag ka na mog kalig-on bisan pa man sa among experience sa kinabuhi. Bisan pa man sa among ngit-ngit kayo nga giagian karon nga kinabuhi, daghag problema, daghag pagsulay, walag tuo, gisungog Ginoo sa kaaway. Apan salamat kayo nga ikaw naghatag ka namog kalig-on nga pinaagi sa balaang kasulatan o sa balaang Espiritu, makahimo kami sa paglahutay sa among pagpangalagad. Ginoo, panalangin ang mga kapaglaom nga naminaw karon. Panalangin silang tanan o gihatag kanila kalig-on nga walay makulang kanamo, nga sa adlaw sa imong pagpadayag kami makahimo sa paghimamat kanimo o makapauli na nilang nitong pulianan nga imong giandam alang lamang sa mga matarong. Salamat sa iyong pagtubag sa among pagkampo. Among itugyan kanimo ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.